Hello guys. Ang gabi ninyo talaga guys. Among pinirito nga isda. Upat na kabuk, upat ka hiwa. Kanang usaan na guys. Tuwa niya na sa akong asawa. Asawa na siya. Nya. Ang usa, maara sa akong igisuon. Nya ang usa, tunga sila sa akong duha ka bibi na ako, tunga sila. Ang usa, para sa among iro. So, upat na namong iluto guys. So, lato na namo siya nga brown na siya tutod ana guys para maluto na siya. Kanang murag gasiga-siga sa ilalom o na siya. Christmas lights na siya guys. Christmas lights. Kanan na si lalong Christmas lights. Ay lato na mo kusina guys sa medyo. Kung tao ni guys ay mga pain mapobre na taon ba yun lang kita nga mo nga kuan kinabuhi ako kuan guys sa tanggapito na akong asawa guys nag-study na siya kay para sa ganahan lagi siya makuha og driver's license niya ganun na ni-take siya og exam niya out of 60 ang iyang kuha is kuan 46 kulang din duha guys muna itong ako mapangutana ba kay last time kanang akong iso nitik niya po ng kuan exam sa para driver's license niya ambot kay matingala ang ano nga kuan jud ba kulangan jud og mao gyapon tong nahitabo kulangan og kuan duha para makapasar yun. So dapat ato 48 unta para passing ya 46 kay nakuha. Mao gyapon ang hitabo guys. Serious kay ako asawa guys. Medyo may pagkamalditan ni siya pero mahal ni nako. Kinangga. Suportahan ako ni siya guys. Oh. Ako na siyang gisuportahan. Sa gusto niya. Amuret guys ay pagsulod. Guys, thanks for watching guys. See you in our next vlog. So, tanaw na to balik na to dinirito gluto na ba? Ay sus, happy na guys. So, see you in our next vlog. Thanks for watching. Bye-bye. Manyapon tayo niyo guys.